So si Pia is nauli-ulian na gyud siya. Dili na kay siya niwang. Dili na kay siya bukugon. Dayon, ano akong ginani niya ang trade kay kuan man gud masamad-samad ko kay kabilya ra man ko nang gamit, temporary ra man ko ni namo mga ka-gymbals kay nang wala pa tay budget so mag-temporary lang sa kita kay mao pay pagbalik nato og pamuhi kay before man god is na swine man god mi nahurot ang mga anay. So karon mag-temporary lang sa mi ani kay wala pa mi na swine sa diha no. Among tangkal unta maano na unta ni ma-repair na gyud unta siya. So agwanta lang sa tani kay basin pohon tagara siya ma-repair gyud nato ni mailisan nato ni og nindot-nindot nga dili ta masamad. Sigo kasamad aning mga kabilya oh. So ako na lang itang utos og sako para kuan dili ko masamad.